Marso 4, 2026. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Samtang nagtunga si Jesus padulong sa Jerusalem, gilain niya ang napulog duha ka tinun-an ug giingnan niya sila. Pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem ug didto ang anak sa tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hodeo ug bugal-bugalan siya og latoson ug ilansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw banhawon siya. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak. Miyukbo kaniya o mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana sa Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako ang kining duha ko ka anak, palingkuron mo sa imong tuo, ug sa imong wala kun maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnon? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron ko sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni adtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan ug giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kun usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kun usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpailubon siya ninyo sama sa anak sa tao nga wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad na ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Kristo.